Mateo 25. Niadto unyang adlaw ang paghari sa Dios may sama niini. Adunay napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nanglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana og lana nga dudugang samtang ang mga maalamon nagdalag mga sulanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot usa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabii nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ania na ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Nang mata ang tanang dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga, unya ang danghag miingon sa mga maalamon, "Hatagi kami jutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga." Apan ang mga maalamon mitubag, "Ayaw, dili na paigo ang lana kun manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan o pagpalit kamo inyo." Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal o gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila, "Sir, pasudla kami." Apan ang pamanhunon mitubag, "Wala ako makaila kaninyo." O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Kay ang paghari sa Dios sama sa usa ka tawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gipiyalan niya sila sa iyang katigayunan. Sumala sa ilang katakos. Ang usa gihatagan niya 5 ka puntil nga salapi, ang usa 2 ka puntil nga salapi ug ang usa pa gayud 1 ka puntil nga salapi. Unya milakaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi milakaw dayon. Kipatigayon niya kini og nakaganansya siya og 5 ka puntil nga salapi. Ang nakadawat og 2 ka puntil nga salapi nakaganansya og laing 2 ka puntil nga salapi. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1 ka puntil nga salapi milakaw og nagkalot sa yuta o gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa dugay nga panahon mipauli ang agalon didto nga niadtong mga sulugoon o nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 ka puntil nga salapi miadto kaniya miingon siya, "Sir, gihatagan mo ako 5 ka puntil nga salapi ug niini nakaganansya ako og laing 5 ka puntil nga salapi, ni ara ang tanan." Mingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa jutay piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod ngari og ambit sa akong kalipay." Unya misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 ka puntil nga salapi og miingon, "Sir, gihatagan mo ako og 2 ka puntil nga salapi ug niini nakaganansya ako og laing 2 ka puntil nga salapi. Ania ang tanan." Miingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. May
Kay kasaligan ka man sa jutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay. Unya misulod ang sulugoon nga nakadawat og usa ka puntil nga salapi o miingon, Sir, nasayad ako nga istikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom og naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa nilakaw ako o gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, sir, ani ang imong salapi. Miingon ang agalon. Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay, nga nag-ani ako sa wala ko itanom og naghipos sa wala ko ipugas, nga nang wala mo man i-deposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na. Og miingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon. Kuhaa kaniya ang salapi og ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka puntil nga salapi, kay ang ana ay iya hatagan pagdugang o makabaton siyag labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang jutay nga iyaha kuhaon pagikan kaniya, o kining walay hinungdan nga sulugoon ilabay ngadto sa gawas, diha sa kangit-ngit didto maghilak siya o magkagot ang iyang ngipon. Inig-anhi sa anak sa tao ingon nga hari uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono ug ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo, ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya, ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo. Duol kamo o gipanalanginan sa akong amahan o dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako og inyo akong gipakaon, giuhaw ako og inyo akong gipainom, dili ninyo ako kaila apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya, mutubag kaniya ang mga matarong. Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo, nga gigutom o gipakaon kanamo o giuhaw o gipainom kanamo. Kanus aman kami midawat kanimo sa among mga balay bisan o dili kanamo kaila o hubo o gibistihan kanamo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton o giatiman kanamo o gibilanggo o giduaw kanamo. Unya, ang hari motubag kanila. Sutihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa ka labing ubos niining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya, moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala. Pahawa kamo kanako kamong gipanghimaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo, nga walay pagkapalo nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Kay gigutom ako apan wala ako ninyo pakan-a. Giuhaw ako apan wala ako ninyo painna.
Wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay, kay dili man ko ninyo kaila. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasikiton ako o nabilanggo apan wala ako ninyo atimana. Unya motubag sila kaniya. Ginoo, kanus-aman kami nakakita kanimo nga gigutom o giuhaw o usa ka dili kaila o hubo o nagmasikiton o nabilanggo o wala kami motabang kanimo. Ang hari motubag kanila. Sutihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa niining labing ubos. Nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila mahiagom sa walay katapusang silot apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon.